Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Andam na ang El Salvador City LGU sa pagdagsa sa mga tao sa Divine Mercy Shrine nga mobisita ug mamanata karong Semana Santa. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Giplastar na sa El Salvador City LGU ang dalan pasulod sa Divine Mercy Shrine sa Barangay Ulaliman, El Salvador City sa Misamis Oriental. Pipila ka adlaw una ang pagdagsa sa mga deboto karong Semana Santa ug magsugod sa Huwebes Santo. Gipang tambakan ang mga lubak nga dalan. Plastar na sab ang command center nga gamiton, ilabi na sa incident management team. Since we had 62,000 last year, so we are expecting the same figure, or if not, increase siya because 62,000 was already an increase from 48,000 in the previous year. Hinoon susama lang kuno gihapon sa milabay tuig ang mga regulasyon sa sulod ug gawas sa shrine. Bawal ang pagdala og ilimnong makahubog ug hait nga mga butang. Bawal sab ang pagpatukar og kusog na sound system. Gidili sab ang pagsuot sa mga mubo nga sayal, short pants ug sleeveless alang sa mga babae. Kung mahimo sab, dili na lang musaka sa shrine ang may edad na ug mga buntis. Hinoon adunay medical teams nga ipang-deploy palibot sa Divine Mercy Shrine. Nagpahimangno sab sila sa mga motorista nga mobisita sa shrine nga sundon ang balaod trapiko. Naagihapon nato ang mga traffic personnel na deploy. So this is for the safety of our motorists. So katong mga walay lehitimo nga papel, mga dokumento o mga safety gears, parahon gina sila and they will be dealt with accordingly. Alang sa mga buot mag-overnight sa Divine Mercy Shrine, aduna kunoy mga luna nga gitagana ang simbahan, sulod ug gawas sa Divine Mercy Shrine. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.